Mari ba? Mga wala. Uy! Yes! Yes! Nga kaboy! Hoy! Ako guys! So mga wakwak, another vlog na putaan ni karon. Saan ang bitbit? Secret weapon. Ha? Botan eh. Tourist for tourist video guys, manguha meog, lato. Mamasol o tilapia pero karon. Pero lain na siya kay murag medyo mo upgrade may kaya tong una, murag di wala mi na kontento so karon mangita kita nga dagko gyud. Sure for mong dagka. Paon, manguha pa mi hanig paon. Tara. Ato na pita. Agi. Agud, kapoy. Ila ka malo. Tara, No, pagkadako kay murag sawa. Tara, oh. Pagkadako kay murag sawa. Pagkadako. Ay. Hoy. Ayaw, swear. Yung ari ba? Mga wala. Dating mamugwak na ron. Dara. Bigyan bulag ini ron. Ayo, maya bola kita ron. Lagi. Ayo lagi ke. Muta ka nang kamot. Itu betul nung. Dali rin na pasulod ay naman ang mga tawang. Kanang tumoy ba iya? Dito nang tumoy. Ahage. So karon guys, mga to namin na masol namin kay nakakuha namin daghang kay paono, daghan ang watis. Karon hapit na me. Yatay liwa kay ni pamasulan namo. Okay. Ayun. Pagkasunod-unon. Balangawan! Sir, papayam sir. Pangpan sir. Ha? Kira sir. Sa may bitbit ko sir. Tools. Kada sa may bitbit kadala magkalaha. Naglaha diya. Kadala magkalaha da. Doon na po. Okay, square. Doon na po ko na daw. Ano mo lubi na no? Sigurado wa pa kinang imo ahang isda ka mura kadak ag baril koy. Kuya ning mamasulay og lag helmet. Moy. So guys, diri mi mamasol kane. La inita kayo. Ha? Ini dagan na ro, nagkisaw-kisaw na. Kane, nara o. Nara. Pagkadakan mo di ani. Pangaling nga danki, aron diri sa tagkaon pa dito. May kaon. Kayo. Mamandig init. Eh, tigol kayo mas. Malingaw ko ana. Nakasit up naman me. Ako na may maloy ka mo eh. Yaw, baka guba ta. Manguara to Gabi di mo si Makoy. Ako ana mo. Ayaw, okay. Di mo kabalo ring isa. Kana bila. Oh, ada. Ada. Ang arang na gine. Pag anak yo do. Momsa! Ano nakalagi uyog gibirat. Pag sin tak kusog balo. Gamay man kayo. Di man ako. Word, wala pa? Ari. Bakit ako kayo? Kabuang, murag tilapia. Dini madalag si dalanag sinisip. Yati makabuy manuna ron. Squad, videoan ka na ako squad para paspas kay kaglihok. Excited na kay ko. Automatic limpyo. Automatic limpyo, grabe. Gasling rin ba? Ang nakapan kay gipait mantika, aw idibol, usa ra pud ka flat. Usa ka kulabi atong target ron. Simuta squad. Dahong bulog. Where's the paon? Hoy, pila ka buk taga na imong dantoy. Tulo. Mo pud kang nadugay. Lomba ko pirgay ko kuman. Ko na po. Kaling nawuwi nga po. Lapag ka na. Wala di ako. Nahirap ko moy. Oh. Mo man ako nakuha. Koy, mo man akoy? Mangilog. Bakit ako pud hato ka makoy? Ani dagko ah. Nanapoy bago oh. Kana oh, isugba oh. Mama, agaro to no. Oh, nandangag ka. Unay ana. Unay ana. Ibis excited na kay Kukoy, gausob na pug ani round. Palpa ka ni Muskoy. So very big fish oh. Dai, automatic limpyo dai. Ang uban nga pagkasulay. Ako'y makasulay ron. Ang paon na mo guys, mo sa gitawag diri og watitiw. Wa na. Ang paon. Mo nagoy. Moy. I don't care na anymore. Ang badag mayabo ng isa ka kuan. Ay, sulod. Balik mo kay kabualik galubla. Kina squad. Pila din nakabuk taga 12, dugay magay mahuman. Oh, ready na ako. Agay. Oo. Pagka di malas. Nabali ako ang kuan. Ano dako pud. Ham, dilan. Squad di pa gani ka squad oh. Oh? Atay. Kubiyo. Gibuhian lagi. Ako'y kuhaan to. Wa gabae. Dito kayo. Oo. Basog maputol ng taga. Na. Ako, katipin oh. Uy, tura. Dako katipin. Dako kay ana pin. Pin, dako kay na pin. Tagaw. Agoy lahi may tukog. Oh, Ana. Ikaw ano yun? gamay. Anan. Sa'yo? Murag yapon. Buwa ana. Ade, hanay padulong din yung mga isda di ay. Astilan. Tapod ka mo oh. Natag-an na ng tiyan oh.
Ha? Narantiyan na Ano na po, tanaw ko. Hala, nara sa kilid siya na igo. Wait! Ate, titu, usaya. Moy. May pa'y maghaling lamang ka squad. Hala, dako na po. Oh. Say mo, Moy? Pagkita na to eh. Palaaway kayo, squad. Tao, magulanon kay gnawin to. Tungod ako na sa kalo og sa shades. Panukop po mo. Sinira, how are you? Oh, dagan na kay siya, oh. Adu, ada, ulala. Tayo siya, kay asa na may makakuwag dako na ato po tayo siya mo. Day, dara day. Ah! Ultimo gamay, wala gid squad. Ako ka ng gagmay dan to. Tapos man ako gani ang tao ron. Ang tao ka nakuha, ang tao. Galing ko ka, Ay, dako ang taga dan to. Oh, grabe. Tig 5 gani ka squad. Wala, siya dantay. Oy. Bira. Oy. Kusa. Walay sulod. Nakabuday niya. Nadagi problema ni aning ako ang paon. Walay sulod. Na naputol akong taga de atong usa. Hala, nakakuha na po squad. Oh. Bitsi mo. Vale. Paim gani ka mo guys. Oy, nakakuha man day ko. Nakakuha ko. Wala, may kita. Ulala. Si man mo niyo ay. Mudawat ani man. Oh, di ko mudawat nimo. Di ka ko ang kuha. Sige, uli. Oy, murag ibira oh. Oh. Ayo. Pagka-cute po kay isda ara. Ato yung padong ng kamera mo dako. Ala ka dako guys. Ayo. Valid. No, dagko ang kaya ilang kuha squad. Dili ka nang isda murag maglikay magudi dantoy kay maldito magudi dantoy. Lagi mo ron makakuha ko ron murag kadak pug napalaparon. Paring lang ka. Gisungot na raman na. Oy. You're starting eating. Oh, something good. Something is in the water god. Paon ra dito litsi oy. Bugi-bugi mga isdahan eh. Kada. Nalabot. Hala. Di mo lasok. Anan, maragabot. Uy. Uy, lalong yun. Kaligit. Utsa. Magigkawalay tuunan. Tungod gininidan, tingin tabuha bro. Oy, something is eating. Something Something is is wala gyap. Ano wala yung chila? Nan nakakuha na pugda ko squad. Oh. Hari dapit Dantoy, hari dapit dan hari paglumos. Oo, ya sa bata. O pagay naman. Sa Wow, matsuka. kay tuwa ka na may sigtugaw. Palayo ala bro. Taga, wala gyap ko. Aw ano mo na no? Dapin ta kay likado ni. Sungot ta kayo. Ana dapit ko do. Ana dapit ba di ka kakuha. Wala gyapon. Hindi ko kakuha aron kaning tubig kaning hunas man gid ni ron. Na! Tagam! Nakabuhi. Lipay kayo. Hari squad. Kaya napatungan eh. Dantoy! Oh! Nakakuha. May mutok ko pa di ako Usa may problema di ani ako ang taga di ay. Dili. Tilawin na imong taga usay lami. Lami dili. Lami man pa. Ay presidente yung video kay makaulaw. Allah bal. Tura! Yes! Nakabuhi! Islita na ulo kay Sino magsasabing hindi makakuha ha? Makakuha tayo. Nakakuha Makakuha na tayo gyud. huwating. Ato gina i-full document ki. Pero mayroong kuha pa yan ah. Ngari ako dala na. Ayaw kay di ba lasod kating. Itong para dito to. Masuk ka Ayaw kay dili ba maihap ng makabuhi. Wala labot sa ihap. Na ipaibog yun. Isdang malala. Are, ayaw. Wala. Na! Back to zero! Palayo bro, kay delikado ka na bro. Ala, back to zero. Are ka boss, o dira. Kuha ka na. Oh, hi. Back to zero na po siya. Imbis nakakuha na. Digid parahin mo na yung fish pan squad. Ngawas cord. Ala, bali. Kakuha na. Ipaibog-ibogan. Asa pen? Ipadol na pen? Ipadol? Gan? Oh, Kisi teba. pa. Buwaan ako ng isda aron. Delikado kini, dili na may padulutol kay. Init kini ulo ano. Agnaw. Mao nang wa koy kuha kay haani mo gumo ay mo paduol nako. Tenisimuy. Ako lang buya na para makuha nimo. Uy, ayaw. Wala kansa gid ka. Ayaw, siliki zero ka squad. Pangaon na mo let's mo. Pa. Ala na, ana po do.
Bali squared. Anong nangyari? Di malas lagi ning taga nimo koy? Kani o. Kan tunla gyud, tunla. Tunla, nasangit na ka. Tunla. Wa pa mahuman ang kuan. Papailabot sa ihap ni. Takon ra din nako. Sure. Antod maabot atong kalaha. Aday nakabuhis. Lagi buhian na po. Bata ni Ayaw ko Sil. winner. Bale Ba, Sil. nagibuhian. Back to zero na po. Zero. Back. Bale. Si Danton. Kami hapak ko nang ganito po na ko isda. Bro, gising-gising ra. Oy. Tawatan siya gana. Kaya mo ko tao Stephen. Ala na napud sila score do. Ko magi. Quack. Aw na. Boom, boom, bram. Sige mo ron. Uy, kayo. Chilan. Pinawa ko dai. Pinawa ko sa imo ha. Facility ko. Facility. Panak ni Ako mo. energy na rot na drain na. Ipanak pa ni mo ha. Asa mamay? Hello. Wala away kayo. Padulin taon siya. Oh? Replay. Ayaw. Wala ay replay. Mamang makakuha man mo. Mamang di magkakakuha. Mamang di man ko kakuha. Oh, teng. Sige. Oy! Yes! Maghinlo tag isda mer. Pepe, magkamera ka squad. May kamera ana no, flip si puno na. Kuha tong pasol yung, basi ako makakuha ito yung. Ayaw, di malas to. Dagana ninyong kuha. Mamang di ba ko kakuha? Kung sa dakan tag kuha na mer? Ako aran, kato ning ako tanan. Imo ni kadante binito na no. Guys, magprito na diretso dapat to oh. Munin pasol na guys. Munin pasol. Ug di ko kakuha gyud tungod sa pasol. Mo nang pasulay. Di malas na ako na nang gilabay. Excited ki ko mamasol. Bali pa na akong tao na nang taga. Tulo pa kabok. Pag hinla way kuha. Pay patulod ang mga kauban. Buwang ayaw. Ay pa manguha tag butong. Ikaw lang isa ka. Hawasan ko na kini butong. Ano pagkadako? Pagkadako ana. Pagkadako ana yung. Tungag kilo gyud eh. Wala. Wala dako na oh. Kaning dako mata nakakuwag dakong isda. Ang balik. Kay? Gamay man. Di sa dili gagak. Sayangan kay atag gibuhian pagyod. Among sayang nagkaroon na mo kumukakuha. Lami ay tulod. Buya sa na doon. Padakop ni Dantoy. Kamatay. Ala, ikaw gidyapan din. Tulod ka na ako ron. Uy, butong. Para na sa nakakuha ko noon eh. Na. Para sa nakakuha, wala dagay kasabot. Wala kasabot og para sa Wala ko na yung premium ng may kuha. Dagay kog tubig squad kung himasa. Ano, nagmaka nagbuta, mamasol na ron dagalan ng kuha. Pagkatam isa sa bawpin. Ayun na po ko. Sumateng, balas kay sa. Oo, mali ay. Ha? Wow. Tagay ko. Kani lang butong ba murag abukado lamit. Ha? Avocado ba? Hala. Samot kita kadugay ane magabasa pag manual sa. Direction for the use. Warranty 6 months. Madugay po. So man pagkalaki. Yan ana eh. Butok. Mo na nakabudlay. First time na ako magagamit og boten. Yan ana ni. Nay, narabay nabutan na na. Dita magakuha og manual, abi palawad takbo mo. Kalayo dito Kabot. Nara. Ikapas ko na di makita ikapas. Agay. Ah, nara. Asa idibol? Idibol? Idibol. Idibol? Og karon magaluto ta. Idibol. Op. Ayaw pod. Og karon ato na ibutang ning mantika ihurot usa ka plat. Saruhay dili ta mga tos goy gapiti-piti na gapit. Agay. Mani unto na taas atong kanon. Kadungog mo aron gapiti-piti na. Sinyalis na gagipanggutom na me. Og nam oy, og na gani may kuha diretso day eat ka niya kana matulong ani. Diretso dayon. Dali po ka. Wa pa kita kasuhulog luto na hurot na. Og karon ay luto na to isda. Ah. Uy, gapiti na. Ayaw palayo. Okay. Tama. Na. Hoy! Ako! Hoy! Senior ng isda! Napahoy! Ayaw na kita! Diretso na niya! Ayaw ko mga kuha na! Mupisik na! Hoy! May kumusalo! Ayaw mo! Wow! Karoon ato ng balihon niya itong tilapia! Uy! Unsa na dantay! Tasty kayo ni! Na, malanay lang. Gira! Pakuanon! Grabe. Grabe yun. Isaki! Agay! Bahay ni iringa! Oy! Kuan! Op! Na! Agay! Agay!
Yambak. Nabuhi pa man. Kani bitaw magaprito tag isda. Ang una na kumahuna-unahan. Kung bapis ka na tumata, buta man yun. Ron, murag ikaduhan mong batch, hapit na maluto. Naka-initiative si Mayong, oh. Me, kaysa among pinirito. Hato may magkana na ito babaw kay hayag hato yung sadag view. Tumamalin ta, hato ta mga on. Pagkakapoy. Namoy oh. Uhawa kayo. Wow. Kana na, sige na. Tisuka pa kana. Ayun na. Tagha na kisuka. Okay, ngaon na. Ngaon. Kaon. Kalama. Aga, kuno ka kung baba, no? Ay kayo. Kang usili. Luya kayo. Mo ka maluoy na mo. Kami kay bio. Oh. Ayaw ipokus sa bio na mo. So magtiwas sa bigkaon guys kay ako alkan sila wala mo ko period to man sila kakaon eh. Kulang kaya mo kanon guys. Di na nagpadagan og luto. Mura gidala gamay kayo, di ka Kisa kulang. naga galuto lungag. Mayong. Sige lang kayo. Siguro mo tunta na ako. Ala para niya ra pud dato. Nagini sa 1 og 35 gramo. Atay. Mga unong pure. Kamatay to is mo boyan ka. Ikan ming nanguwanan na masulog tilapia, nakadala pagid ming manok kinawat. Anan, pahatag mo butong no. Tay namutong na pod. Pagka kawatan kaya ni. Anan. Bali mga pongi tanang Uka og butong. bitse. Bale. Talon. Mura mong nakapilo na ko dagan mo kunahan ng pagkabutong ane. Oh, more sa mga wako ka naman dyan karon kay dapat ko hearing. Attorney. Pero napako ko dagan kay mga kasong pang-handle ron. Sige. Dalo kay butong pamas. Nag-asa naman puno abot na mong kalaki. Na masulog ko ang tilapia na pagkahuman. Kaya og manok. Di pagkahuman. Ano, nihapit na pagbuto. Mura na mga salamat kayo. Sa sunod na pagkatulog ko. Mura na salamat mo. Tiwas ito butong. Alabal. Yes! Yes! Nakabuhi